Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta sa ngalan sa pagtulunad sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini nausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamatuoran nga maoy magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master Padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. Og kining maong programa padayon nga inyong mapatalinghugan og mapaminawan nining 25 na ka mga radio station sa Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Og niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og ang among mga pagpangamusta sa mga kaigsunan og mga higala nga kanunay nagsunod og nagapaminaw sa programa labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Kulihat Peterson dinhi sa Blackport, New York. Ingon man usab ni Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham dinhi sa Oklahoma, United States of America. Og dinhi usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias nagasudong sila kanamo via Facebook live from United States of America. At usab gitimbaya atong igsoon dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Idkila og mga kaigsunan nga sulod sa PBCM compound nagapatalingog labi na sa mga kaubang mga Ebanghilista. Ingon man ang atong igsoon din ha o diri nga nanimoyo sa compound Brother Elmer and Banjili in the Guplo Mangalos. Ingon man atong gitimbaya ang atong higala nga nagasunod din sa San Francisco, Agusan del Sur, si Brother Democrito Badino ug sa iyang pamilya. Ingon man Brother GC Salazar din sa Lipa, Batangas at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. O din sa Butuan ang atong igsoon sa Brother Demetrio and Marina Hubay Campado ug siyang pamilya dinhi sa Agusan del Sur, mga Verano family usab nagasudong. Dinhi sa Claveria atong igsoon Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Dinhi sab sa Baraupol Brother Cristel and Angeli Mangalos Carion. Ato sa igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos ug kang Sister Rosita ko Mangalos nagasudong usab og nagapaminaw. Aduna usab kitay tigpaminawan dinhi sa Sitio Mandangisyaw, Upper Hasaan, Misamis Oriental, ang presidente sa Farmers Association, Brother Limuel Rizemilia. Usab dinhi sa Kimaya, Hasaan, Misamis Oriental, atong tigpaminawan usab Sister Nini Castañeda usab nagapatalinghog. Ato usab nga mga kaigsunan dinhi sa branch 105 branch dinhi sa Montesuerte, Carmen Bohol, sa mga Divino family, labi na ni Sister Lady Jimay Divino, usab naga-sudpong kanamo via Facebook Live. Kanan usab nga mga higala nga mga salesman nga nagapaminaw usab kalakip kamo sa among mga gipanimbaya. O garon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpailapa sa kaubang mga ebanghilista o ministro. Kini usab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan mga kaigsunan? O gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman. Ug nini gayuna ihatag ko pa kamo sa pagpailapa sa kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon. Ako lang mga pagpangamusta sa mga Telebrico family sa pagsuporta sa programa sa dinhi sa Butong Pinamungahan, Cebu.
Og ako lang po mga pagpangumusta sa tanan ng makaigsunan sa pagsuporta ning atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Og ning karong higyunan mga kagalaan ng makaigsunan, ako kamong ibalik sa kauban nga ministro aron sa pag-isgot sa maong tema. Dinig higayon na mga kaigsunan, Brad Rini, Brad Diver, Brad Ronald, dili na to makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio tungod kay sa gihapon aduna siya importante nga giasikaso busa kabilang mga kaigsunan ang magpadayon karon sa mga paghatod sa mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O ang tema nga ato karon nga pagahisgutan atong i-flash sa screen mao kini ang atong mga ang tema nga atong paghahatagan sa atong mga pagtuon ini karon nga higayuna mga kaigsunan. Ang tema naguluhan kini og ang gisgutan pagdili ba sa pagbutar ang gipasabot sa nakasulat sa Biblia Deuteronomio 16:19. Mao kini ang tema mga kaigsunan nga atong pagtagad karon tungod kay hinangat man ang eleksyon og ato usa nga isit aside ang mga pagtubag sa mga gibuhian nga mga atake sa usa ka tigpamaba sa Sabadista, Mitchell Bendilio, ato usa nga ipalain ang atong topiko karon kay lagi hinangat man ang eleksyon o sibo sa tema nga atong pagahisgutan nga nakasulat sa Biblia ang Deuteronomio 16:19 kun kinibag nagpasabot ang giingon nga dili sa pagbutar ang gipasabot niini. Ngano nga kini magitagaan na magpagtagad mga kaigsunan tungod kay doon nakitay mga higala usab sa ubang pagtulunan, partikular na lugar sa atong i-mention ang pagtulunan sa Jehovah's Witnesses, ining gitawag mga saksi ni Jehova mga kaigsunan nga wala sila magpahigayon niining sistema sa pagbutar. Although sa atong nahibaluan nga kini sila aduna man po'y pagparehistro. Wadto po sila og mga presento sa panahon sa piniliay pero pag-abot dito murag wala sila pagapilion tungod kay may gibasihan sila sa mga nakasulat sa Biblia mo na atong tukion kon ang ila bang gigamit nga basihanan og sa ilang dapit pod nga nagpailas sila sa katawhan sa Dios mahisibo ba nining atong kasamtangan karon nga gisunod nga balaod sa gobyerno nga nalatid sa konstitusyon nga adunay eleksyon gyud matag 3 ka tuig sa lokal o every 6 years sa nasyonal. Bueno, aron sa pagsugod sa ato ang paghisgutan og mga paghanay sa mga angang tukion, unahon ta ang pagbasa Brad Rini kining dugukan sa ato ang tema ang Deuteronomio 16:19. Unsa ba ang nakasulat nining maong teksto Brad Rini? Aniya ang nakasulat din ni Brother Ronnie sa Deuteronomio Kapitulo 16, versikulo 19, nagaingon, dili mo toison ang katarungan, dili ka magpili og mga tao, dili ka usab magdawat og hip-hip, kaya ang hip-hip nagabuta sa mga mata sa mga makinadmanon, og nagabalit-ad sa mga pulong sa mga taong matarong. Mao kini mga higalag mga kaigsunan ang nabasa sa Biblia din mao po'y gihimong pasikaranan sa mga higala nadto nga mga saksi ni Jehova or Jehovah's Witnesses nga dili sila mubutar o mupili panahon sa eleksyon tungod kay nabasa manggod nga gingon dili mo tuison ang katarungan, dili ka magpili og mga tao, dili ka usab magdawat og hip-hip. Ang punto gingon dili daw magpili og mga tao. Kini ba'y konklusyonan day nato nga kini siya mao kini ang giingog eleksyon kay do na may pagpili kay kining eleksyon god mo pili man ta mubutar man ta kung kinsay atong kagustuhan nga atong pagapilion panahon nga dunay eleksyon. So mo usa nga ilang gipasikaranan niini nga dili daw magpili og mga tao. Ngano man nga gipahayag sa mga alagad sa Dios nga mao si propeta Moises nga dili magpili og tao. Unsa ba diay ang kagustuhan sa Dios brada Diver nganong gipahayag nga dili kamo magpili og mga tao kun atong atuan ang prinsipyo sa Dios unsa ba diay ang kagustuhan sa Dios brada Diver? Ang Dios bradron wala manggoy pinalabi. Mhm. Oo, so atong pagapribahan sa SDA nga Biblia
Dinhi sa Roma 2 bersikulo 11 nagaingon ini. Kay ang Dios walay pinalabi. Simple lang kaayo ang tubag nga gipahayag sa Biblia, ang Dios di ay mga higalag mga kaigsunan walay pinalabi. Sato pa fear ang Dios ngadto sa tanang mga tao. Mao nang giingon nga dili kamo magpili og mga tao kay ang Dios di walay pinalabi. Hain pa ang atong mabasa sa Biblia, Brad Ronald, nga nagpahayag nga ang gisgutan sa Biblia nga dili gyud magpili ang tao. Nga ang buti pasabot niya na atong i-explain sa atong pagtuon nga wala kini magpasabot og eleksyon. Hain pa ang pagpahayag sa Biblia. Ani apa ang dugang prueba, Brad Ron, nga ang Dios wala gyoy pinalabi. Dinhi sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 10 bersikulo 17, ipabor lang nato sa Biblia sa SDA. Giingon sa pagkasulti, kay si Jehova nga inyong Dios, siya Dios sa mga Dios, o Ginoo sa mga Ginoo, ang dako nga Dios, ang makagagahom og ang makalilisang nga walay pinalabi sa mga tao. Dili usab mudawat og hiphip. Busa dugang pagprueba sa Biblia gisusita nga sa diyang gibasa ni Brad Deber ang Roma 2:11 nga ang Dios walay pinalabi, dugang kini nga pagpahayag ug atong gisusi asa ba ang Dios nahimong walay pinalabi didto di ay sa tao tungod kay giingon man sa gibasa matud pa kay siyo ba nga inyong Dios, siya Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo, ang dako nga Dios, ang makagagahom o ang makalilisang nga walay pinalabi sa tao. So ang Dios, pag-ingon nga ang Dios walay pinalabi ngadto sa tao. Moibot gipasabot sumala sa nakasulat sa Biblia. Karon Brad Rene, ang gingon nga dili kamo magpili nga tungod pag-ingon ni Moises nga dili kamo magpili og mga tao but pasabot ana kay ang Dios manggod walay pinalabi. Na itumong niini wala ni magtumbok og eleksyon. Hain pa ang pagpahayag sa Biblia nga kung gingon man nga ang Dios walay pinalabi ngadto sa tao. Unsa ang gipahayag sa Biblia, Brad Rene? Aniya bradon, atong basahon sa Deuteronomio kapitulo 1 bersikulo 17, ang Biblia Seventh-day Adventist Church nagaingon, dili kamo magpili og tao sa inyong paghukom, manag patalinghog kamo sa gagmay sama sa dagko, dili kamo mahadlok sa naong sa tao, kaya ang paghukom iya sa Dios ug ang hulusayon nga malisod kaninyo dad-on ninyo kanako og ako magapatalinghog niini. Busa klaro kayo ang gipahayag sa Biblia kung gingon nga dili kamo magpili og mga tao tungod kay ang Dios wala may pinalabi, walay pinalabi ngadto sa tao, nga ang buti pasabot nga ang tao dili magpili ngadto sa isig katawo sa iyang paghukom. Dili kamo magpili og tao sa inyong paghukom. Mao kana ang ipasabot nga kung mahitungod naman sa paghukom, wala bay dili ba one-sided ba, dili unfair ba ang katawhan sa Dios nga kinilay ako ang tagaan sa akong paghukom kining tao nga akong nagustuhan kay suod nako ni. Pabor ni nako katong dili pabor dili lugar nimo hatagan lugar sa pagpili gingon nga muhimo ka sa paghukom. Kay gingon man dili ka mo magpili og tao sa inyong paghukom. Ingon niya na ang giulagway sa Biblia. Na kung ang katawan sa Dios, kung katawan ta sa Dios, kung mupili man day tagtao nga kanang dili lugar may gipaboranta kay natay pagahimuon nga paghukom. Unsa ba pud nga matang sa paghukom, Brad Deber, ang pagabuhaton sa mga katawan sa Dios kung gingon man nga dili pod magpili, way gipaboran ba? Unsa ba pod ang matang sa paghukom nga ipakanaog sa katawan sa Dios, Brad Deber, sumala sa Biblia? Okay, atong pagkabasahon bro doon kining SDA nga Biblia dinhi sa Levitico 19 bersikulo 15 nagaingon ini. Okay, atong i-plus sa screen, okay? Dili ka magbuhat og pagkadili matarong sa paghukom. Dili ka magpasulabi sa kabus. Ni palabihon mo ang tao nga gamhanan. Kundili sa pagkamatarong maghukom ka sa imong isig katawo. Matinaw, giklaro gyud sa Biblia nga kung doon naman kay
muhimo man og kanang paghukom nga kanang subay pud sa matarong nga paghukom, unya dili pud nga dunay palabihon nga gipalabi lang tong mga taong nas katong danan, mga gingog gamhanan, lugar katong mga ultimo, mga uyamot lang, di nalaguar nimo sila hatagag pagtagad diya sa pagpakanaog sa paghukom sa matarong. Mao na giulagway sa gingon nga 16-19 sa Deuteronomio, dili kamo magpili og tao ang but ipasabot nga dili nimo tagaag pabor nga katuray imong hatagan og pagpakanaog sa hukom sa matarong nga paghukom katong gingon nga gamhanan nga mga klases mga tao. Kaya ang Dios wa may pinalabi. Di kun walay pinalabi ngadto sa mga tao di pud ka magpabor-pabor nga murag napihig ang usa ra gipaboran. Karon, Brad Rini, sa pagpahayag sa Biblia nga gingon man nga kon magpakanaog man sa paghukom sa matarong, dili daw magbuhat sa pagkadili matarong, unya ni palabihon ang tao nga gamhanan. Ang but ipasabot nga kung doon naman kay himuon nga pagtagad, no, sa imong isig ka tao, nga kadto lang imong hatagan o pagtagad, kadto lugar nga inuntag kung naa siya sa kagahom, gamhanan siya, di mayog postura. Dili ka na mo gihulagway sa Biblia kay kuningon niya na di gingon mang Dios way pinalabi di kung ikaw katawan sa Dios dunay kay pinalabi sa Biblia. Brad Rini, gihulagway bapod nga dunay gipasidaan nga dili ka muhatag og pagpabor kung ang maong tao wapo man siya postura unsa ba nga anhin mo siya itagdon sa maayo nga pagtagad nga og parte pog pagpalingkod palingkoron nimo sa maayong lingkuranan unya ang dili lugar sa lantaw nga dili lugar maayog kahimtang didto ra nimo ibutang lugar palingkod ra nimo sa salog. So sa Biblia gilagway ba gyud nga dili angay kana buhaton pagkakatawan ta sa Dios, Brad Rini? Sa Biblia gihulagoy gina nga dili gina nga pagbuhaton kita matuod kang katawan sa Dios. Atong pagapruebahan kay nakasulat dinhi sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 2 ang Biblia Seventh Adventist Church nagaingon, mga igsoon, ayaw kamo pagpakitag mga pagpilig mga tao samtang magahupot kamo sa pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo ang Ginoo sa himaya kay kun adunay mosulod sa inyong tigom nga usa ka tawo nga may mga singsing nga bulawan og nagasapot siyag maanindot nga biste og mosulod usab ang usa ka tawo nga nagasapot og sinina nga sanot. Busa sa gibasa mo, klaro kaayo ang pagbayag ni Apostol nga si Santiago, ayaw kamo pagpakita matud pa pagpakitag mga pagpili. Klaro kayo pagpakitag mga pagpili mga tao samtang magahapot kamo sa pagtuo. Karon og ipadayon Brad Arin na ba diha gyud nga gihulagway gyud nga dili angay buhaton sa nangalagad og Dios nga dunay gipaboran Brad Rini? Aduna gihulagway dinhi ato lang ipadayon sa kapitulo 2 sa Santiago og sa bersikulo 3 ngadto sa 4 ang gingon, og kamo mutagad kaniya nga maanindot og biste og moingon kaniya ari ka diri lingkod sa maayong dapit samtang sa taong kabos moingon kamo, oy pagtindog o lingkod diha sa salog, dili ba may pinalabi kamo sa inyong taliwala og nangahimo kamong mga maghukom nga may mga hunahunang dautan. Kana diyang doon natay pagpabor kung pananglitan nga doon ay makita nga manindot og biste didto lang nimo ibuhos ang imong pagtagad palingkuron nimo lingkuranan. Samtang katong nakita nimo nga doon ay taong kabos sanot baron ka og pamisti dito rin nimo ipalingkod sa salog o ipatindog. Dili daw kana ang buhaton kay kun kana mo'y buhaton gingon na sa pagpayag sa Biblia dili ba may pinalabi kamo sa inyong taliwala? Na di man pwede pagkamusunod tas kabubuton sa Dios kadunay pinalabi ang katawan kay ang Dios gibasa sa Biblia 2:11 Roma ang Dios wala may pinalabi. Munay but ipasabot mga higalag mga kaigsunan
sa giingon nga ayaw kamo pagpili og tao, dili eleksyon ang gipasabot, kundi ayaw kamo pagpili og tao diha sa pagpakanaog sa paghukom sa kamatuoran o sa pagkamatarong, nga kung may makita ka nga isig katao nimo, igsoon baron nimo, tagaan nimo pabor katong gamhanan, tagaan nimo pabor katong maayog bisti, samtang ang katong walay posisyon o katong mga sanot og bisti ipagtinduga ra nimo o ipaglingkod sa salok. Na kung magisgot, Brad Diber, sa atong gisosi nga mopakanaog man sa kining paghukom nga matarong sumala sa pagpahayag sa Biblia. Sugo bagyod sa Biblia nga musulti gyud ang tao sa Dios sa matuod unya kini mopakanaog sa paghukom sa kamatuoran sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Diber. Oo, Bradron, atong pagapribahan sa SDA nga Biblia sa Zacarias 8 versikulo 16 nagaingon ini. Kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isigataw. Magpakanaog sa paghukom sa kamatuoran og pakigdait sulod sa inyong mga ganghaan. Usa nga gipahayag sa Biblia alang sa mga katawhan sa Dios, ipagsulti ang tagsa-tagsa sa matuod sa iyang isig katao. Sa tupatanan, general, wala ingon nga katulad imong sultihan tong mga anindot og mga pamisti, mga gamhanan. Pagingon, sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig katao, magpakanaog sa paghukom sa kamatuoran. Sa diyang musulti ka ngadto sa isig katao nga walay pagpili, mo pakanaog sa hukom sa kamatuoran. Ngano man unsa ka importante, Brother Ronald, sa Biblia, nganong kamatuoran man mo'y ipakanaog nga hukom ngadto sa mga tao nga alagad sa Dios nga walay pagpili sa tanan nga mga tao, isig katao musulti gyud og mopakanaog sa paghukom sa kamatuoran. Unsa ba di ay kabililon ang kamatuoran sumala sa gipahayag sa Biblia, Brother Ronald? Tungod kay ang kamatuoran, Bradron, maumang kini ang magaluwas. Ug ang puriba akong pagabasahon kining Biblia nga unang hubad sa King James Version nga ang pinadayag gitawag og bugna, ang Santiago gitawag og Jacobo. Dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 8 bersikulo 32, ingon niini ang atong mabasa. Og kamo makaila sa kamatuoran, og ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Klaro kayo nga ang kamatuoran diay mao diay ang magaluwas sa tao. Mao man ni ang buhaton sa mga nangalagad nga mopakanaog sa paghukom, magsulti sa pulong sa nga matarong nga anaa ang kamatuoran nga isulti ngadto sa tanan, sa isig katao. Way pinalabi tungod kay ang kamatuoran sumala sa gipahayag sa Biblia mao diay ang magaluwas. Ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Dakon kining kamatuoran nga muni isulti pod sa mga tao nga nangalagad sa Dios, mao diay ang gingon nga makaluwas. Sa Biblia ba, Brother Rini, ang Dios ba kun muluwas sa dihang makakaplag ang tao sa kamatuoran, kun muluwas ba ang Dios? Doon na ba'y pinalabi? Katulabang mga tao nga mga nindot o pamisti, mga gamanan, ang iyang pagaluwason? O kung ang Dios muluwas, tanan gyud iyang pagaluwason sumala sa gipahayag sa Biblia, Brother Rini? Kung ang Dios muluwas, nanikamot gid nga ang tanan gid unta maluwas o Sa- makabot sa kaluwasan. Sa to pa walay gipili. Walay gipili. Wala gipaboran nga kamuray luwason, kundi Oo. tanan gitinguha gid sa Dios nga pagaluwason. Mm. Asang puriba. Na akong pagabasahon kay nakasulat din sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto sa 4 ang Biblia sa Adventist Church nagaingon. Kini mao'y maayo og pagakahimot-an sa pananaw sa Dios nga atong manuluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og managpakakabot sa kaybalo o sa kamaturan. Busa, klaro kayo nga kung magisgot og kaluwasan sa tao, kaplagon ang kamatuonan. Pero ang Dios kung muluwas magtao, tanan. Gingon no? Nga nagatingwa ang Dios nga ang tanang mga tao, mga luwas unta og managpakakabot sa kaybalos kamatuoran. Pagingon sa Deuteronomio 16:19, dili kamo magpili og tao, wala magpasabot nga kana eleksyon nga dili ta mo botar. Kundili ang katawan sa Dios magpilig tao kung magisgot naman para sa pangkaluwasan.
Kung mo explicar ka, mo pakanaog ka sa paghukom sa pagkamatarong diha sa kamatuoran, tanan atong istoryahan. Depende na lang kung mudawat o dili mudawat. Basta kay ang sugo, tungod kay ang Dios walay pinalabi, nan ang mga tao nga nangalagad sa Dios dili pod nga adunay pinalabi. Mo nang gihulagway sa pagpahayag ni Apostol Santiago, kung doon na ba'y tao imong makita nga gwapog postura, gwapog bisti imong palingkuron, samtang katong kabus patindogon og ipagyaka lang nimo sa salok. Ug unsa may termino anang mulingkod ka sa salok. Busa ingon niya na ang mga pag-explikar sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nga gikan sa pagtudlo ni Master kanamo nga iyang gihatag pod ngadto sa Executive Vice President og diri usab gipanudlo kanamo nga mga ministro. Kung wala kini mag-involve nga dili na ta mo botar walay eleksyon ngano. Atong isgutan kining pagpili gud og partig botar adto man ni buhaton Brad Deber, Brad Rini, Brad Donald sa eleksyon. Atong hatagan Brad Deber og paghubad unsa ba gihatag nga definition nining word nga eleksyon. Okay, so mugamit tag reference sa Bradron kining sa Merriam-Webster Dictionary o Merriam-Webster Dictionary kining pulo nga eleksyon mo kini ang gihatag. Natay tulo diri ka definition ato lang unahon kining number 1. Unya kining number 1 na ni letter A nagaingon ini. Mo kini ang gihatag sa pulong kining eleksyon. Na diri letter A, an act or process of electing nga kun sa Bisaya usa ka buhat o proseso sa pagpili. Dayon na diri sa letter B under gyapon sa number 1 nagaingon ini, the fact of being elected o sa Bisaya ang kamatuoran sa pagkapili. Dayon dinhi sa number 2 atong pagabasaw nagaingon ini, predestination to eternal life. Nga kun sa Bisaya nagaingon ini, nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Dayon sa ikatulo number 3 nagaingon ini, the right, power or privilege of making a choice. Nga kun sa Cebuano ang katungod, gahom o pribilehiyo sa paghimo o pagpili. Mo kana Bradron. Okay, so nakita nato mga higalag magkaigsunan ng gihatag nga definition ining word nga eleksyon. Kung sa ato bang pinulungan, pagpili. Kaya gihatag man ang mga definition o sa kabuhat o proseso sa pagpili, eleksyon. The fact of being elected ang kamaturan sa pagkapili. Dayon ang number 2, predestination to eternal life, nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Tanawa ang gihatag nga definition o sa definition sa word nga eleksyon, importante kayo. Kay matud pa giingon nga nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Di importante kay kinabuhing dayon ang gihisgutan mahitungod sa eleksyon. Na karon atong susiyon sa Biblia Brad Ronald kining word nga eleksyon. Mabasa ba ginato litra por litra kini sumala sa nakapahayag sa Biblia Brad Donald? Mabasa gyud Bradron. Og atong pagabasahon kini sa Biblia nga The Bible, James Moffat Translation, sa Roman chapter 11 verse 28, giingon ni sa pagkasulti, so far as gospel goes, they are enemies of God, which is to your advantage. But so far as election goes, they are beloved for their father's sake. Sa Cebuano, gigon sa pagkasulti, kung bahin sa Ebanghelyo, sila mga kaaway sa Dios, nga alang sa inyong kaayuhan, apan hangtod sa pag-abot sa piniliay, sila mga hinigugma tungod sa ilang mga amahan. Klaro kayo mga higalag, mga kaigsunan, nabasa sa Biblia ang word eleksyon. Na kung uyuna nato, tugutan nato, nga wala gi pagpili panahon sa eleksyon kanang botar tungod sa sistema nga nakasulat sa Biblia 16:19 Deuteronomio nga ayaw kamo pagpili og tao. Nganong na may mabasa nga eleksyon sa Biblia kung ang gipasabot nini dili ta magpili og tao panahon sa tingbotar sa eleksyon. O kitaon mo. So nabasa sa Biblia ang word nga eleksyon.
Nakaroon, Brad Deber, tungod kay na may eleksyon. Panahon sa eleksyon naman ang pagbutar or vote. Mabasa ba po sa Biblia, diin gi-exercise na po ni sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo Dios, mga tinunan nga doon na po sila'y gitawag nga pagbutar o vote nga nakasulat sa Biblia, Brad Deber? Oo, naagad bradon. Atong pag-apruibahan sa Biblia nga Young's Literal Translation of the Holy Bible, dinhi sa Acts 14 verse 23. Nya iuna lang tog display ang English bradon, isunod na nato ang Cebuano. Nagaingon din Okay. Nakaigon din sa English. And having appointed to them by vote. O, klaro kayo. Naging mabasa dring vote. Elders in every assembly. Having prayed with fastings, they commended them to the Lord in whom they had belief. Nga kung ato ning basahon sa Cebuano, atong i-display sa screen, nagaingon ini. Ug sa nakatudlo kanila, pinaagi sa pagboto. O, sa English ito, vote. Sa pagboto og mga ansyano sa tagsatag sa kaiglesia. Sa nakaampo sila uban ang pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang ginatuohan. Mo ko nang nabasa bro dun. So, nabasa gyud nga dunay pagingon nga vote o pagboto. Tungod kay nabasa nga dunay eleksyon, doon lagi pag-vote or pagboto. Na brethren, hain pa ang dugang pahayag sa Biblia nga ang mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo sa ilang panahon nag-exercise na niining gitawag og vote o boto o pagbutar. Sa Biblia, Brother Rene, ato ging maprubahan nga aduna gay pagbutar. Isip dugang Pruiba. atong pruiba. Kini nakasulat sa 2 Corinthians chapter 8 verse 19 sa Biblia, Young's Literal Translation of the Holy Bible na gayon. And not only so, but who has also appointed by vote by the assemblies our fellow traveler with this favor that is ministered by us unto the glory of the same Lord and your willing mind. Bosa nabasa gyapon no, but who was also appointed by vote by the assemblies. Kung basahon ni Brother Rene sa atong pinulungan, yon sana sa pagkapahayag kini. Sa atong pinulungan, sa molang yapon nga Biblia, Young's Literal Translation of the Holy Bible, Cebuano version na. sa Cebuano version, nagaingon, og di lamang kana, kundili nga gitudlo usab pinaagi sa pagbutar sa mga iglesia, nga among masig kauban sa panaw, uban niining grasya, nga among ginaalagad, alang sa himaya, sa mao nga Ginoo, og sa inyong kinabubuton nga hunahuna. Bosa klaro kayo sa English, and not only so, but who was also appointed by vote by the assemblies, ambot ipasabot sa Cebuano, og dili lamang kana kundili nga gitudlo sa pinagi sa pagbutar sa mga iglesia. O na may pagbutar, na nabasa nga eleksyon, pagbuto or vote, pagbutar o vote, nga gi-exercise ng daan sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo. Diya sa iglesia. Nagkaroon, kasamtangan sa ato ang balaod sa Pilipinas sa konstitusyon na aman nalatid kining eleksyon. Gipahayag ba, Brad Deber, sa tinunan sa atong Ginoong Jesucristo nga si Apostol nga si Pablo nga daan ang gi-explicar nga moabot gid ang panahon nga ang tao doon nagi pagpasilong, pagpailalong, pagpasakop sa pamunuan sa kagamhanan nga kini karon nga mapahigayon nga umulabot ang eleksyon na bagyod nga kinahanglan ang tao magpasakop sa punuan sa kagamhanan, Brad Deber. Naagid bro dun. Atong pag-apruibahan sa SDA nga Biblia, dinhi sa Roma 13 versikulo 1 nga 2 lang bro dun. Ito pagkabasahon. Pwede na po dilapos na to sa city, Sa Brad city. Deber, ang Okay, pagbasa. Okay, so ilahos na lang nato. Ato lang ihugna-hugna, no? Okay. Okay, so sa Roma 13 versikulo 1 nga 2 nagaingon niini. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan. Kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios. Ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios. Ug ang managpanukol
mahiagom sa hukom sa silot. So dunay nabasa nga magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan. Kinsa bang nagpahiluna niining mga namunuan sa kagamhanan nga kinahanglan magpasakop nga masinugtanon ang tao, Brother Eber? Okay, so atong ipadayon ba doon din sa 3 ngadto sa 4. O unsay katawagan nila niini? Oo, atong pagabasaw nag-ingon niini. Kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo, kun dili sa dautan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga anaa sa kagahom? Nan buhata ang maayo ug mabatunan mo ang pagdalaig gikan kaniya. Kay siya, amo ni itong punto diri. Kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kaayuhan. Apan kung ang dautan maoy imong ginabuhat, angay ka nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada. Siya mao ang sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mamumuhat og dautan. Og ipadayon, Brother Eber, ngadto sa bersikulo nga imo nang ikasitar. Okay, ato ipadayon ngadto sa 5 ngadto sa 6. Okay, nagaingon ini. Busa kinahanglan magpasakop ka nga masinugtanon dili lamang aron sa paglikay sa kapungot sa Dios, kundi usab tungod sa matarong nga kaisipan. Tungod sa samang hinungdan kamo usab nagabayad og mga buhis, kay ang mga punuan sa kagamhanan mga sulugon sa Dios o ginaatiman nila kining maong butang. So nagi pagbayad og mga buhis bro doon. Pasabot nga dinhi sa yuta. Okay. Okay, so atong ipadayon dinhi sa city. Kung dunay pagbayad og buhis, do na gid po'y maniningil og buhis, Brother Eber. Oo, so atong ipadayon dinhi sa Roma kapitulo 13 bersikulo 7 nagaingon ini. Bayri silang tanan sa angay nga pabayran ang mga buhis ngadto sa maniningil og buhis, ang alkabala ngadto sa maniningil og alkabala, ang pagtahod ngadto kaniya nga talahuron, ang pasidungog ngadto kaniya nga takos pasidunggan. Busa matinaw kayo mga higalag, mga kaigsunan, nga daan nga gipahayag ni apostol nga si Pablo kining kasamtangan nga atong masinati gayod nga adunay pagbutar panahon sa eleksyon. Tungod kay gihulagway o gipahayag sa Biblia nga ang tanang tawo magpasakop nga masinugtanon sa punuan sa kagamhanan. Unya kining punuan sa kagamhanan, kung musukol ka niini, sama nga nagasukol ka sa tinukod sa Dios, kay kining mga namunuan sa kagamhanan gitawag manig mga sulugoon sa Dios, din ang Dios ani mo'y nagpahiluna. Unya kung moingon ta pananglitan nga kana nga mga pagpasakupan nga kagamhanan dili man na sa yutanon kay iya man na sa Dios dito sa langit, nasaypan tungod kay nagisgot manig pagbayad og buhis, na naaday buhis dito sa langit, naaday buluhisan dito sa langit, nagid na sa yuta. Unya kung dunay buluhisan, dunay pagbayad og buhis, doon nagipoy kolektor og buhis, maniningil og buhis. Nabasa po sa Biblia. Busa dili nga kini nga gihulagway sa Biblia nga kagamhanan nga pasakupan katong pangagamhanan sa Dios nga dito sa langit, kundi niya ni yuta. Muna kay niyaman sa yuta, ang atong balaod sa Pilipinas doon na may eleksyon. So panahon sa pagbutar, mubutar kita kay nakalatid man sa atong konstitusyon. Og dugang kining Roma 13:1 ngadto sa city ang gibasa sa Cebuano, kung basahon tani sa Biblia nga The Living Bible English version, gipamatud-an gini nga yutan-on gini nga kagamhanan nga dunay namunuan nga kinahanglan ang tao magpasakop nini nga masinugtanon. Basahon ko Romans chapter 13 verse 1 up to 4 sa The Living Bible nga Biblia gingon, obey the government, for God is the one who has put it there. There is no government anywhere that God has not placed in power. So those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God, and punishment will follow. So nadia, obey the government. Kaya wala kuno kinahanglan nga mo pasakop ka sa gobyerno. Kaya wala kuno'y gobyerno nga bisan asa nga dili ang Dios mo'y nagpahiluna niya na sa kagahom. So Dios gid mo'y nagpahiluna. Onya sa pagpadayon sa pagbasa sa 3 ngadto sa 4 sa kapitulo 3 sa Roma gingon, for the policeman does not frighten people who are doing right, but those doing evil will always fear him. So if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get a long way. The policeman is sent by God to help you. So diya lang ang pagbasa gi pamatud-an ta nga yutan-on nga kagamhanan kay unang-una nabasa nga dunay maniningil og buhis, doon na po'y pulis nga nabasa, policeman. Nasa man ding pulis,
nga pag-abot kung malangit ang tao, equal naman tanan dito na ang pulis ang trabaho tig patuman man na sa kahusay ug kalinaw. Unya pag-abot lugar dito sa langit, doon na pa day say bantayan dito nga kahusay ug kalinaw, tig porteher sa mga katawhan, wala na. Busa tawhanon ang gipasabot niini nga giingon nga magpasakop nga masinugtanon ang mga tao sa punuan sa kagamhanan. Ang atong kagamhanan doon na may eleksyon, unya panahon sa pag-eleksyon, pagbutar, busa doon nagipog pagbutar, din mo na gitudlo po ni Master Diri kanamo nga nagpailalom mi sa punuan sa pangagamhanan mga kaigsunan. Busa wala mag-involve kung mogamit magsitas Biblia nga 16, 19 dili ka magpili wa magpasabot nga di kana siya mahitungod sa eleksyon. Ha? Wala magpasabot nga walay pagbutar. Kaya mo naman, nabasa man sa Biblia nga doon ay eleksyon, nabasa po nga doon ay pagbutar. Dito na daan sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Kung mingon man pananglitan, wa magtudlo si Kristo butar. Nasud naman ni dinhi sa pagpahayag ni Pablo kay magpasakop man sa kagamahanan. Ang kagamahanan nato kasamtangan diri sa Pilipinas na may pagbutar sa eleksyon. O di kung musupa ka ana karon, nga dili ta pwedeng mosunod ana, o dinhi mo tang rebellious gobyerno. Asa kitaon ang mong pagpasakop nga masinugtanon kung dili ka muuyon sa konstitusyon sa Pilipinas nga dunay eleksyon, dunay pagbutar. Nakaron, tinaw na nga atong nasusi nga ang Roma 13:1 ngadto sa city yutan-on nga panggobyerno nga kinahanglan magpasakop ang katawhan. Kung maghisgot og mga katawhan naman usab Brad Deber, nabahin man sa tulo ka hugna gud ang pagpangalagad sa Dios diha sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang ilhanan ba sa mga tao nga mupakanaog sa pagkamatarong ug busulti sa kamatuoran? Mao ba ang ilhanan nga nagasangyaw sa maayong balita mahitungod kang Hiuba? Kay dili man ikalimod sa Biblia nga ang ngalan ni Hiuba gimantala kini sa unang panahon nga gibuhat sa katawhang Israel. Pribahan ta sa una sa Biblia, Brother, tinuod ba gyud nga ang ngalan ni Hiuba gimantala kini sa unang kapanahonan? Oo, bradron, ato pagkaproibahan din sa SDA nga Biblia, Deuteronomio 32 versikulo 3 ngadto sa 4 nagaingon ini. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Pakadakuon ninyo ang atong Dios. Ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid. Diyos sa pagkamatinumanon og walay kasalanan. Siya matarong og matulid. Busa dili ikalimod nga sa Biblia gimantala sa unang panahon ang ngalan ni Jehova kalakip gani ang iyang titulo nga bato. Pero sa akong pag-ingon Brad Dever nga dili ilhanan ni atong kapanahonan ang mga tao nga magpakanaog sa hukom sa pagpakanaog sa matarong nga hukom sa kamatuoran nga nagsangyaw sa ngalan ni Jehova tungod sa rason nga kining pagsangyaw sa ngalan ni Jehova dili kini magpapadayon usap. Asang prueba Brad Dever? Pabor mo naman. O, pabor ako. Bradon, ako nilang pagkabasahon, Bradon, sa SDA gyapon nga Biblia, dinhi sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 34, nagaingon ini. Og sila, dili na gayud magtudlo ang tag-sa-tag sa kataw sa iyang isig kataw, ug ang tag-sa-tag sa kataw sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova. Kay silang tanan managpakaila kanako, gikan sa labing jutay kanila, ngadto sa labing dako kanila, nagaingon si Jehova. Kay pasayloon ko ang ilang kasalanan, ug dili nagayud hinumduman ko ang ilang sala. Busa matinaw kayo nga dili di ay ilhanan sa mga tao nga magsulti sa pagpakanaog sa hukom sa kamatuoran nga magsangyaw sa ngalan ni Jehova sa maayong balita tungod kay daan nga gitagaag kinutuban dito sa pagpahayag ni propeta Jeremias. Mismo ang Dios mo'y nagapamulong niini nga dili na diay itudlo ug dili na imantala ang ngalan ni Jehova. Busa kun dunay mga tao karon nga nagapakanaog sa paghukom sa kamatuoran nga nagsangyaw sa ngalan ni Jehova, dili na musibo sa Biblia, kontradiksyon na sa Biblia tungod kay ang buluhaton sa pagsangyaw sa ngalan ni Jehova dili kadto magpapadayon kadtoy gingon nga mawala. Kay kanang gingon dili na itudlo ug dili na imantala sa to pa dili magpadayon. Gi-cut off na siya. Di-cut off na. Karon Brad Rini, dili po di kalimod nga ang ikaduhang hugna sa pagpangalagad sa Dios mao man ang panahon sa atong Ginoong Jesucristo kay tulo man ang lagi ang na-record sa Biblia, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang Amahan mo tong kapanahonan nga gihimantala
moto si Jehova. Na di man magpadayon ng pagmantala sa ngalan ni Jehova, mupulig yun ang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Na tinuod bagid sa Biblia, Brother Rini, nga ang atong Ginoong Jesucristo, siya lang gid pod mo'y gisangyaw, gimantala sa tanang tao o sa tanang dapit sa ilang kapanahonan sa mga tinud-an nga nagsangyaw, Brother Rin. Tinon gid kana Brother Ronnie nga sa ikadong hugna nga panahon ang wali nga Kristo mo lang gigisangyaw nila sa tanang tao ug sa tanang dapit sa nagaingon dinhi sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28 ang Biblia Seventh-day Adventist Church nagaingon gibot-an sa Dios ang pagpayla ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga intil ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya siya mao lugar si Kristo mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingko diya kang Kristo. Matin-aw mga higalag mga kaigsunan nga sa ikaduhang panahon, ikaduhang dakong panahon sa pagpangalagad og Dios ang gimantala mao lamang si Kristo. Matud pa ni Pablo, siya si Kristo mao ang among ginasangyaw katumba sa pagmantala. Sulubenti siya si Kristo mo'y gisangyaw sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo sa ilang kapanahonan. Karon ang pangutanan naman mga higalag mga kaigsunan. Kini bang pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo nga dili ikalimod giilogan sa daghang mga pagtulunan ining atong panahon? Mao bay ilanan sa mga matuod nga katawan nga musulti sa pagkamatarong ug mapakanaog sa hukom sa kamatuoran? Ang pangutana mao kana ang tubag dili. Sama sa panahon kang Hiyuba nga kung gimantala siya sa unang panahon, niabot ang panahon nga dili na itudlo imantala ang iyang ngalan, kini usab nga gimbuhat o gimantala o gisangyaw sa iyang mga tinun-an nga mao si Kristo, dili magpapadayon, dili maipapadayon kay giexplikar ni Pablo kadtong pagsangyawa nila sa ngalan ni Kristo dili hingpit ug kadtoy mawala. Puribahan ako, doon natay Biblia nga hiligaynon, mga higalag mga kaigsunan, usa ka Bibliang Katoliko, pero hiligaynon version. Basahon ako sa nakasulat sa pahayag ni Apostol nga si Pablo, dinis unang Korinto kapitulo 13, versikulo 9, Diyos gingon sa pagbahayag. Kayang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Timanan nato, si Pablo nagpahayag nga matod pa kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa himpit. Duna na sila giwali nga pulong sang Dios. Wali na gisgutan ha. Nagwali sila sang pulong sang Dios nga gihatag daw kanila, gibugay diha kanila, pero matod pa ni Pablo dili pa hingpit, indi pa himpit. Unya do na kunoy moabot nga hingpit, inag-abot sa hingpit katong indi hingpit nga ilang giwali magataliwan atong susihon. Asa ba gipahinungod ni apostol nga si Pablo katong pulong sang Dios nga ilang giwali sa ilang kapanahonan, pero matod pa niya indi himpit ug kadtoy mawala inigabot sa himpit. Mao ra gyapon nga Biblia nga hiligaynon Catholic version. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon sa pagpahayag dinhi nga atong mabasa. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali ni Pablo, pero matod pa ni Pablo dili hingpit ug mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Kung mao, mga higalag mga kaigsunan sa atong gisusig nga pangutana, ang ilhanan ba sa atong panahon nga mga katawan sa Dios nga mopakanaog sa hukom sa kamatuoran magsangyaw sa balita pinaagi kang Kristo? Ang tubag dili. Kaya atong gisusi, bisan tuod sa sinugdan gisangyaw sa tanang taog sa tanang dapit, pero gisplikar po ni Pablo nga dili kadto magpadayon kadtoy mawala kay dili pa mao ang kahingpitan. Karon Brother Ronald, kay dili man day magpadayon ng pagwali sa amahan nga si Jehova, di po magpadayon ng pagwali sa ngalan ni Kristo. Tulo ra man ang na-record sa Biblia, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mabasa Mateo 28:19, Genesis chapter 1 verse 26 Amplified Bible. Pangutana, unsa naman nga maayong balita? Ang pagadad-on o isangyaw nga diin mo'y ilhanan sa mga matuod nga katawan niining atong kapanahonan nga magpasakop nga masinugtanon sa punuan sa gobyerno nga magsulti sa kamatuoran, Brother Ronald. Walay lain, Bradron, mao ang balita sa Espiritu Santo. Ang puriba atong pagabasahon ug ipabor nato sa Biblia sa SDA dinhi sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon ini nga atong babasa ug atong i-plus sa screen. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalong na kaninyo pinaagi sa mga tao
nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manlulunda nangandoy sa pagsudong. Kung mao, Brother Ronald, sa gibasa mo, balita na pinagi sa Espiritu Santo. og sa makadaghan, Brother Diver, Brother Rini, Brother Ronald, wala nato kini gikaulaw nga kitay moangkon nga kita ang mga katawan nga katumanan ni ngano nakita man dinhi sa atong buluhaton isip mga magwawali o ministro o ebanghilista nga ang mayong balita nga atong gisangyaw, mayong balita pinaagi na sa Espiritu Santo. Nganong sa Espiritu Santo na nga mayong balita? Tungod kay ang balita, mahitungod kang Kristo, kadtoy mawala kay dili pa mao ang kahingpitan. O ang balita usab sa ngalan ni Jehova, dili pud to magpadayon kay dili naman itudlo o imantala gitagaag kinutuban. Ay dili bitaw mosunod ang ikaduhang pagpangalagad diha sa atong Ginoong Jesucristo kung dito tagaag kinutuban ang una. Mao gyapon nga dili mosunod ang ikatulong pagpangalagad sa maayong balita sa Espiritu Santo nga ikatulo kundi mo tagaag kinutuban ang ikaduha. Manang gibasa na mo sa Biblia, doon na may mga Biblia nga dili amo ang kagulingong hubad para ipapabor sa amo ang doktrina kundi Catholic version pa gyud nga Biblia mga higalag mga kaigsunan. Hiligay nun nga Biblia among gibasa nga kini ang pagsangyaw o pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo dili magpadayon kay kadtoy mawala kay dili pa maong kahingpita. Muna ang pagpanudlo sa among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. diri kanamo nga amo usab nga gipaabot diha kaninyo. Kaya nga among magtutudlo sa iyang mga pag-ibanghilyo matod pa niya nga kinahanglan nga dunay kahugpungan kay magpasakop gud ka masinugtanon sa punuan sa gobyerno. Maghugpong ang katawhan diya sa pagpasakop sa punuan sa gobyerno nga matod pa ni Master, kinahanglan nga ang kahugpungan nga walay kinutuban. Atong ipabati ang audio clipping, Brad Dever, sa atong magtutudlo, Brad Ray, Oo. Brad Ronald, haron mapamati usab mabatian sa mga nagsunod nga mao gini ang gipahayag usab sa among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. nga among gipailang katumanan sa Espiritu Santo nga amoy gitamdan sa mga ministro o sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM. Atong paminawan. Kinahanglan ang kahugpungan na walay ginutuban. Walay ginutuban ang kahugpungan sa mga mayong pagsabat. Alamig ng tato ang kahugpungan. Kinahanglan alamig ng tato. Oo. Klaro kayo? Kung atong balikan ang pahayag sa atong magtutudlo, Brad River, Brad Rini, o Brad Donald, Oo. matud pa kinahanglan ang kahugpungan nga walay kinutuban. Walay kinutuban, giutruhan pa yun ang kahugpungan, gibali, o gi-reverse. Walay kinutuban ang kahugpungan sa mga maayong pagtagat. Sa langit nung pagtuo, ang kahugpungan, kinahanglan, matud pa, walay kinutuban. Klaro kayo mga higalag mga kaigsunan ang pagpahayag sa among magtutudlo. Mauna, sa dapit sa pagtudlo ni Master, kinahanglan man ang kahugpungan nga walay kinutuban, diha sa maayong pagtagad sa langit nung pagtuo, panahon sa eleksyon, ang mga pagtudlo ni Master diri kanamo, kinahanglan gyud nga maghiusa ang mga membro sa pagtulunan sa PBCM kung doon na may among botaran. Example kung ingon nga doon na tay botaran pananglitan sa party list, kining party list Brad Deber, Brad Donald nga angat. Party list. Example lang. Kung iuyon pud mo ana, og inyong botaran di botaran. Pero kung mag-ingon ang pagtulunan sa PBC, mubos sa pagtulunan, dumala ni Reverend, nga mo niya itong botaran, dihiyosa. Nga naman, may contradiction kung magmando magmando ang usa ka leader diha sa iyang mga ginsakpan sa kayusahan. Kung doon na may pagtulunan na mag-ingon nga, way pagmando, kung naa sa inyo ang pagbahin-bahin, magsimbuhag mo na, inyo na. Pero kami kinagsubay sa Biblia, sa tudlo ni Master nga, ang kahugpungan kinahanglan nga tamdan sa kalabindag naa sa mga langit nun nga mga pagtagad, sa langit nung pagtuo, na ang pagtudlo nga maghiusa. Pananglitan ko ng among gobernador sa Misamis Oriental, ang among suportaran si Gobernador Peter Onabia. Unya ang ang congressman sa 2nd District, si Bambi Imano, example ang lugar. Unya ang mayor sa Hasan, kay na bilong man sa munisipyo sa Hasan, si Mayor Hardin. Example lang kung mao'y kagustuhan sa leader, di among usahan, kung doon ay membro nga dili mutuman, iyapod na. Kung doon na gani dili makighiusa nga gipatuman ang kahiusahan, samot na og dili nimo ipatuman ang kahiusahan. Ha?
Kung mingon ka pananglitan naman sa gobyerno sa Philippine Constitution nga freedom of choice lagi lahi man ang sa pang Dios. Diha sa kinatibuk-an sa atong Philippine Constitution kay dili man usarag og pagtuo, dili kay usarag relihiyon diri sa Pilipinas. Dili gid mo na tanan mabutan ang tanang mga tao, pero kung dili sa pagtulunan, kung ang imong leader diya sa pagtulunan wala magtudlog kahiusan, inyo na. Sa PBCM dili na magsilbi kay gibase man mo sa Biblia. Kung taghimplo Brother Deber, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo sa ilang panahon nga nangalagad og Dios. Sa pahayag ni Pablo, nag-ingon ba si Pablo nga magsig-iya sila og pamaagi? Dili ba nag-ingon si Pablo nga usara sila huna-huna og mga pamaagi, brother? Nagtambag Bradron nga walay pagkabahin-bahin. Mm. Atong pagapribahan sa SDA nga Biblia dinhi sa unang Korinto 1 bersikulo 10 nagaingon ini. Mo kini atong mabasa. Apan magahangyo ako kaninyo mga igsuon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan managsulti sa maurang usa ka butang ug nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa paghuna-huna ug sa maurang huna-hunaa. Mao ni ang awhag ni apostol nga si Pablo ngadto sa iyang masig ka magtotoo. Nga matud pa niya nga kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang ug nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin. Dili gusto si Pablo nga magbahin-bahin sila. Iyang giagi og mga pangamuyo kun dili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa panghuna-huna ug sa maurang huna-hunaa. Di siya gusto bahin-bahin. Da si Pablo tinunan man ni Kristo. Ang nagtudlo ni Pablo si Kristo man, ang sugo ni Pablo nga magsulat si Kristo man. Isumarais ta 14:37 unang Korinto. Disugo siya sa Ginoo, ang Ginoo Juan 13:13 si Kristo man na. Sugo diay ni Kristo ngadto kang Pablo nga dili magbahin-bahin ang iyang mga alagad, maghiusa sila. Pero naman gi magbahin-bahin. Pangutana brother ni kang kinsa kining sistema sa pagbahin-bahin og dili makighiusa. Aniya, akong pagabasahon kay nakasulat din sa Judas kapitulo 1 bersikulo 17 ngadto sa 19. Ang Biblia Seventh-day Adventist Church nagaingon, apan kamo mga hinigugma, kinahanglan inyong hinumduman ang mga gisulti kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Sila mingon kaninyo sa ulahiang panahon may mutongha nga mga mayubiton nga managpahiuyon sa ilang kaugalingong dili Dios nun nga mga pangibog. Mao kini sila ang nagahimog mga pagbahin-bahin, mga taong kalibutanon nga wala maggabaton sa espiritu. Tanawag yulag po sa Biblia nga kung dunay nag-awag og kahiusahan doon na po'y nagahimo sa mga pagbahin-bahin nga kini sila gitagna daan ni Pablo sa ulahing mga adlaw nga gihulagway po ni sila nga manungha nga mga mayubiton po ni sila, magyubit ni sila. Unya nagapahiuyon sa ilang kagulingong dili Dios nun nga mga pangibog. Ang ilang trabaho mao ang paghahimog pagbahin-bahin o gitawag mga taong kalibutanon nga wala magbaton sa espiritu. Kinsa kining espiritu, Brother Ronald, nga wala batuni sa mga taong naa sa ilang trabaho ang pagbahin-bahin, gihulagway kini sila nga mga mayubiton nga gitagna ni Pablo. Ani ang prueba bradron, akong pagabasahon, dinhi sa nakasulat sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20, apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuuhan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa kini diay ang espiritu nga wala batuni sa mga taong naa sa pagbahin-bahin, mao diay ning Espiritu Santo. Kung naa ka sa Espiritu Santo, dili ka magahimo sa pagbahin-bahin. Pero kung wala kanimo, wala ka magbaton sa espiritu, naa ka sa pagbahin-bahin. O kining Espiritu Santo, diha pod ang tao ipagtubo, diha ipag-uswag ug diha na pod ipag-ampo. Mao na nga kay diha naman ipag-ampo ug diha ipagtubo sa Espiritu Santo nga kinahanglang batunan sa tao, sa diyang mabatunan naa dayon ang pagkahiusa. Mga higalag, mga kaigsunan, mo nang nakita ninyo sa mga ministro nga nagsangyaw kami sa mga balita pinagi sa Espiritu Santo. Kay kung dili gud ang tao maghiusa, klaro man gyud nga bahin-bahin. Na diya ang kagubot, kasamok. Ug kasamok na, brother, dili uyon ang Dios sa kasamok, sa bahin-bahin nga naman. Kaya ang Dios dili man Dios sa kasamok, kun dili sa kahusay. Asang puriba, brother? Dini bradron sa unang Korinto 14 bersikulo 33, ani ato pagbasa nga Biblia kining SDA nga Biblia nagaingon ini. Kay ang Dios dili Dios sa kasamok kun dili sa kahusay. No, Dios
Ang Dios sa kahusoy og dili sa kasamok busa kinahanglan ang kahiusahan haron nga dili masamok. Balikan ta mga hikalag mga kaigsunan ang gihatag nga definition sa eleksyon. Kaganina miraya man to, Webster Dictionary. Niatay Dictionary of the Bible by John L. Mackenzie. Basahon na to ang gihatag pod nga definition dinhi sa page 227 gingon sa pagbayag eleksyon. Sa Old Testament gingon kini connected with the Hebrew word choose bahar, open and close parenthesis, are a number of related words which express the same or similar ideas such as take Exodo chapter 6 verse 7 or no Amos 3:2 dayon Jeremias 1:5 muning mga bersikulong gihatag. This article deals with election as an act of God. Sa atong pinulungan gayong kini sa daang tugon gingon kini nadugtong sa birwanong pulong nga pilion bahar mao ang gidaghanon sa may kalambigitan nga mga pulong nga nagpahayag sa pariho o susama nga mga ideya sama sa pagkuha Exodus 6:7 o nahibalan Amos 3:2 Jeremias 1:5. Niini nga artikulo nagisgot kining mahitungod sa eleksyon pagpili isip usa ka buhat sa Dios. O importante bang eleksyon? Importante tungod kay usa kini kapag pili isip usa ka buhat sa Dios. Mga higalag mga kaigsunan, hinaot mi nga inyong nasabtan ang among mga pagpahayag sa kamaturan. Napupos naman ang oras na to, sundi kami ninyo sa sunod nga mga kadumingyuhan para pagpadayon namo sa mga pagkatod sa kamaturan. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini ang Yugson Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos ingon man sa mga kaubang evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Og giniusab si Brother Ronald Ganyaman. Kinausab si Brother Renito Tilibrico nga moingon na lang dagan salamat sa iyong pagtanaw og pagpaminaw og maayong Domingo kanatong tanan.